Mga kapuso, balik din sa GMA Regional TV Live to kiunta ang mga saktong pamaagi sa pag-atiman sa atong mga beloved pets. Ug sa mga pet lovers ug fur parents diha, sayra nato ang mga programa sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries ning Dakbayan sa Sugbo. Fluffy fur o cute. Mao kini ang usa sa mga irresistible impressions nga atong makita sa atong pagbuhi og mga iro. Sila ang giingon nga man's best friend, gumikan sa ilang unique nga personalidad nga di malabwan sama na lang sa ilang pagka-loyal, friendly ug maagop. Ug aron nga mas maipakita pa gyud nato ang atong paghigugma kanila, mangayo kita og tips gikan sa acting director sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries sa Dakbayan sa Subo nga si Dr. Jessica Maribuhok dinilang sa GMA Regional TV Live. O karong buntaga, mayong buntag, Doc Jessica Maribuhok, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag, Cecil, ug mayong buntag sa ato ang viewers karon. So, thank you kaayo sa pag-invite karon para ma-disseminate nato ang regarding about pets jud. Before nato nang hisgutan, Doc, mungutaan na lang ni, dog lover ba ka? Pet lover ba ka, Doc? Actually, makategorize yun na ako ang kaugalingon as dog lover, but sobra pa yun sa dog lover. Kay aside ana is, being a dog lover, dili magutan ng dog lover na mahilig og pets. Naasay mahilig og pets but dili dog lover. So, aside sa dog lover, naga-adapt sad ta, at the same time naga-foster sa ta og mga pets sa jud. Unsa nakapaagni nimo, Doc, na mo foster og mga pets? Sa time manggod na ako sa DVMF manggod sa Pound, actually mo na first na ako na section jud na na-assign ko. During that time nakita jud na mo na katong mga impounded animals, labi na mga dogs is that time is wala jud sila yung mga needs like sa water and sa food. So mostly sad sa ila after 2 to 3 days or 3 days gani is naadjud ta ginaput down jud nato na sila kay naman na sa atong balaod jud sa RA 9482 or Anti-Rabies Act at the same time sa atong city ordinance. But that time is nakita jud nako na kailangan sila tagaan natog second chance. So by that time is nakamugna ta og Facebook page para ma-promote, ang purpose jud nato is ma-promote nato sila for pet adoption. So during that time nakita sad namo na dili day tanan na mga masking puppies pa siya mapa-adapt nato, how much more sa mga adult dogs. So ang atong ginabuhat is nag-add to ta, nag-adoption display ta sa mga malls at the same time sa mga different agencies, sa mga government agencies. So nakita sad nako na nasa jud mga disabled na mga dogs o cats jud na lisod kayo ipa-adapt. Actually naa pa mi mga dogs ron og cats na almost 7 years na naa sa Pound karon. So mo tong nakakuha jud sa ako na kailangan nako i-foster katong mga special needs at the same time sa katong mga puppies na kailangan jud i-take care jud nato manually, physically. Dalaygon kayo ng mga dap og pets diha, Doc, sama kanimo. Pero napoy laing issue ning bag-uhay lang na balita ang dog and cat poisoning didto sa Naga. Kita dinhi sa Cebu City, do na pud tay mga cases ni ana, Doc. Okay, good thing jud kayo sa Silno kay sa Cebu City manggod ang last na reported jud sa tuaw that was 2015 and 2016 and isolated lang jud siya na case. So localized lang siya na tibok na barangay but sa household somewhere in the household or sitio lang yun siya. But natay strategy sad na buhaton ana. So atong i-approach adto tag barangay ana, then atong i-approach i-investigate jud nato kinsa jud tong naghilo kay kailangan na aman jud tay suspect jud ana or naa jud kinsay ma-identify nato. Then second is atong issuehan og citation kana siya. And kung dili na niya i-settle, so dito na ta sa city legal mo na SOP nato. But kung kuan gani siya kanang wala joy suspect, ang atong buhaton is mag-info campaign ta ana na sitio regarding sa kaning 8485 or 8485 or kaning ato ang Animal Welfare Act na unsay tulubagon nila pag ilahang hiluan or ilang patyon ang iro. Ug para sa kasayuran sa atong mga viewers, Doc, unsa ang mga simptomas nga gihilo na ang ato ang mga pets dinha sa balay, unsay mga timailhan? Okay, kung maingon magutag hilo, daghay klase na hilo, but mostly jud ang pinakagrabe is or severe na makakos og kanang symptoms is ang kaning chemical poisoning. So kana siya jud makita na nato siya na magpaspas iyang ginhawa, magsalivate siya to the point na mag-seizure siya. And then natin makita na naanay mga blood coming from the mouth and even sa katong mga areas niya na mga openings sa iyang mga lawas.
Busa Doc, sayran taon sa ang mga hygiene practices nga kinahanglan natong ipatuman sa ato ang tugkaran ilabi na sa mga nangalaga din ha og mga pets. Actually, Miss Silno, dili lang jud hygiene. Atong ihisgutan na ni being responsible pet owners jud dapat siya. So kung moingon ta magbuhi tag iro or iring or pets gani, dapat kabalot ta unsay responsibilidad nato. So dapat mentally, physically, financially capable ta. Prepare jud ta ana. So kung moingon ta og kanang being a responsible pet owner, ang pet needs nila. So like ang food nila dapat maka-provide ka, ang shelter nila dapat dapat proper, dili lang kay ihigot sila, though pwede sila ihigot kay naman joy time na being as social responsibility nato, dapat ihigot yun nato para dili maka-cause of problem. And of course, the veterinary needs nila and their socialization and training, kailangan na nila. Speaking of that, Doc, kindly invite everyone kining inyuhang campaign, ang libreng anti-rabies vaccination para sa mga alaga nato. Okay, thank you jud kaayo na na-open na. For the month of February, dito sa ato sa office na jud tay libreng bakuna sa iro ug iring Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. And then during the weekends na atay Saturday, Sunday, labi na tong mga dili kaanha sa office nato, na atay Saturday, Sunday from 8 a.m. to 11 or 12 noon. So mo na atong ika-offer. And then for the incoming day sa March natay World Rabies Awareness Month. So possible na i-extend na namo ang free rabies vaccination for the whole month of March na sad. That's good to hear, Doc. And subay sa ato ang gibalita kaganina dito sa nasod sa Portugal nga adunay oldest living dog, 30 years old. Usa joy life expectancy sa ato ang mga iro, Doc? Usually jud ang life expectancy jud sa dogs is maximum jud na siya 18 to 20. If well taking care siya, like naa siya ang iyahang diet is nahatag sa iya ang katong proper jud na diet, kay kung magkatiguang manggod ang iro dapat magkalesan sa ang ihang protein consumption, at the same time magkalesan sa ihang number sa feeding. So kung iha sang mga vaccinations kato, so based ako ang na research ha katong kang Bobby is naday upat ka kuan na muhaom ngadto sa 5 freedoms nato. So kato day siya for nagstay siya sa katong kalma o kanang peaceful kay na environment. Second is wala siya na leash. Wala sad siya free roaming ra jud siya sa iyahang area. At the same time gi-socialize sad siya sa ubang animals sad. Busa daghang kayong salamat, Doc. Daghang kayong mig nakatunan pinaagi kaayo. Thank you so much. And that was Dr. Jessica Maribuhok, ang OIC sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries dinhi sa Cebu City. Ug mga kapuso, mobalik pa ang GMA Regional TV Live.